Kilos, DJ March pa, rin ako na sa destinasyon padulong ka sa Shrine Hills, lapit na tawag 2,000 years later. Hello mga kabingkan, at nakaroon rin sa may Bansawan, Davao del Sur. So yun na to rin ang ilang park sa Nisachada, kung sa diferensya dito sa may Davao City, mga kabingka. Napakaroon din sa ilang basketball court, sa ilang park mga kabingka. Tara, baligon nyo mga kabingka kung sa Nisachada o sa Kamindot rin mga kabingka. Karoon mga kabingka, napakaroon rin sa ilang plaza mga kabingka, no? Makita nyo mga usay tawagan ng mga ribulto siguro nyo, mga klase-klase, may mga baki dari mga kabingka, oh. Ito may mga baki dari, kita ninyo mga kabingka, no? May mga tapakitan siguro ganing bansalan mga kabingka mo, siguro ning the capital of flag of the Mindanao siguro yung mga kabingka, kay mapansin yung mga kabingka sa kong background kay mga paki diya mga kabingka, no? Grabe kayo ang mga tao diri nga nag-sacrifice o nagkamak-kamak sa paki inanak o diri mga kabingka, no? Dagan siguro diri mga paki sa may bansalan Davao. Kabingka na karon diri sa ilang fish pan mga kabingka, no? Dagan kay mga uri-uri, mga klase na mga isda diri mga kabingka, no? Pero wala diri mga katong mga piranha, mga tilapia, mga iho, mga balina, mga kabingka. Pero diri kanang ginabutang dito sa aquarium ng kabingka, nana lang gyud makita diri sa akong background mga kabingka, no? Na dia dapit ang mga klase-klase, mga uri-uri sa mga ginabutang sa mga sa aquarium mga kabingka. Kung likod ang mga kabingka na tinatawag og tennis club, no? Diri dapit nga side mga kabingka diya mga kayan libo ko diri mga kabingka kung asa dapit ang agyanan diri mga kabingka. Halos may mga gate pero gipasad, ano, pero isa lang gid ang ilang entrance o exit mga kabingka, no? Kita yung mga palibot rin mga kabingka, pwede na rin mag-concert ang dapat mag-concert, no? Mga tawagan ng mga paki hiyo kining bansalan mga kabingka, siguro itong natoy mga paki ganina dito mga kabingka sa ilang na park, ilang plaza mga kabingka, kay kani sigurong bansalan mga kabingka sa una sigurong panahon the capital of flag of the Mindanao siguro ni mga kabingka, dagan kay mga paki, di ba? Kabalo ba mo mga kabingka ka ng mga paki, no? Lami ka ng kinaadobo mga kabingka. Ako gani paborito kay nako ng paki mga kabingka, sa mutag ka ng adobo gyud nga kanang pagkawason bitaw mga mantika gid mga kabingka, ana gid ang tirada, no? Dagan kay diri mga grabe naging improvement suli mga kabingka.
third time na nako karon mga kabingka, pero sa una wala pa ko nauso tong vlogging nako, wala pa ko nag-vlog ato mga kabingka, pero karon ikatulo na ko nga to diri sa may bansalan sa Davao del Sur. Karon nag-vlog na gyud ko diri mga kabingka pagawas sa diri sa ilang park mga kabingka, no. Karon mangita pa ta karon mga destinasyon diri mga kabingka kung asa dapat ang mga tsada o grabe kanindot diri dapat sa may bansalan sa Davao del Sur kabingka na natakaron ri sa may bugak, no, sa may bansalan sa Davao del Sur. Karon mga kabingka baktaso na to diri sa paubos, no. Ang kuan man gud diri ubos yun ni, grabe yun yung sacrifice diri mga kabings. Grabe yun, maginahinay ta diri baktaso dito na padulong ko to sa paubos dito mga kabingka. Grabe yun ang mga katsada, makaingon yun ako diri mga kabingka is grabe gining kuan diri mga kabingka, babukid gining lugar gini mga kabingka, makita nyo mga kabingka yan, grabe jud mga kabingka, grabe jud ang dalan mga kabingka, di ikot basta mga kabingka, dagaan man diri dalan, pwede po kadi mo agi mga kabingka, pwede po dito nga side, depende na sa mga kabingka kung asa imong tirada mga kabingka. Basta ang importante diha ang mahalaga, no. Grabe jud kayo diri mga kabingka, no. Bisag kung sabihin ni kabukira diri mga kabingka, dagan jud nagaadto diri mga tourist para mo discover di kung tsada ba diri nakita mga kabingka na makita diri ang wild nga mga hayop, no. Na diri usa tapos wild nga kanding mga kabingka, so wapo gay diri na wild na hayop mga kabingka.
mga kabingka no, pauli na tag Davao mga kabingka. Iguragutan ni simut-simut ra ko dito sa swimming pool no, sa Bugak sa may Bansalan sa Davao del Sur. Okay, so wala ko halos dito nag yaw dito, mapansin niyo, makita niyo sa akong vlogging no, kay makapiright dito kay may mga copyright nga tawag ni mga music, so dili gid pwede diri magamit sa kung kuno. Dagan kay diri mga kalubinan mga kabingka, mga palibot. Diyangat jud ko mga kabingka kay grabe jud kay kahalhal dito nga kanang okay lang ganang pababa ka dito, pero pagpasakan mo mga kabingka ba, makaingon na pug ka. Di na ko mabalik. No, grabe jud diri mga kabingka sa may Bansalan sa Davao del Sur. Mga kabingka nata karon diri sa may entrance no, sa may Bugak sa Davao del Sur. Kita niyo na mga kabingka pangalana kana akong boat pasabot mga kabingka no. Ningaw kayo diri mga kabingka, grabe kayo ka kwan diri man dapit ang pasulod ana mga kabingka no. Dagan kay diri mga kakahuyan, mga kamaisan, bisag unsa inyong makita diri, grabe jud ka kuan diri mga kabingka, unsa tawag ani, maingon jud ako diri mga kabingka, mingaw no, mingaw kayo. Pero kung nana ka dito sa sulod di mga kabingka, dagan na kay mga tao, siyempre resort man, mao na ako maingon mga kabingka. Mga kabingka ba, layo pa dahil sa itong kwadri. Kung wala yung kay sakyanan diri kabingka, mangunyot lang yung kasamot ng mga motor diri mga kabingka, wala yun no, magakto sugag baktas di sa Bukak mga kabingka. Siguro dulong yun dito sa bus terminal, di ba? Kung wala yung kay masakyan mga kabingka, so kung wala yung kay sakyanan mga kabingka, luoy kay kadri mga kabingka, padulong yun diri dapit sa may Bugak sa Bansalan sa Davao. Karon mga kabingka, sa palibot ako sa akong nagian mga kabingka, dagan kay diri mga kamanggahan no, mangga nga way bunga-bunga no. Maingon ako diri kung noon day bunga ni mangutlo mako diri bunga mga kabingka, pero wala may bunga mga kabingka, bisag isa ka buok diri mga kabingka, wala gyud. Wa gyud upaw gyud ang mga bunga aning mga kamanggahan. Okay mga kabingka, pauli nako karon sa Davao City, nakasakay nako karon og motor, padulong ko sa Bansalan Bus Terminal mga kabingka. Kumaingon diri mga kabingka, so far so good mga kabingka no. Nag-enjoy jud ko diri dapita mga kabingka no. Basta kumaingon diri nice tsada kayo diri mga kabingka daw daka frag karon mga kabingka ro, pauli na daw mga kabingka. Nakauli ko tawag gani bus na kung masakyan ko na nagkaroon diri sa may terminal sa may Bansalan sa Davao del Sur mga kabingka. Ano lang diri mga kabingka, so far so good diri dapita no. Makita lang inyo